Babe, kabantay ko ba? Di na lang ka tig-post o picture na to, no? Ano day, babe? Kailangan ko din i-post pirmi. Kung ganahan ka makibawa ang mga tao na kayo uyab. Unless di ka ganan may bawaan sa mga tao na kayo uyab. Ay, nanasatan eh. Di pwede ako na i-keep private atong love life. Private pa ka. Ingnan na lang nga, di ka proud na ako. Or di ko gapa enough for you. Babe, tanan tao kibaw nga uyab ko nimo. Nya ka na mga bigaw niya nga pakailan nimo. Kibaw na sila. Pasag di lang guna sila kung may mag ako ng patulan. Naong nimo. Mosay ampay nimo no. Nga mamiga sila nimo. Hey, kalabad. Gusto ka mag-upload na lang ko picture karon dayon para ma-okay na ka? Ay na. Abi pa lang namugos ko nimo. Di, mag-upload na lang ko para malipay ka. Ay na lagi. Naghuwat pa ka nga ako imo nimo. Way kwenta. Ikaw na nag-ingon nga di ko mag-upload ha. Oh. Nya, ako na lang po ipang-delete ang mga pictures nato sa kong profile. Para tabla na ta. Maikog sa tanim mo, no? May bawaan pa lang suban nga napadi kay uyab. Oh, sige! Ikay bala! Nya, may pagmagbuwag na lang sa gyud ta. Para todo na gyud ba? Wow! Tungod lang sa picture? Sige! Ikaw bala. Ikaw na nakigbuwag, ha? Wala inunok man jud ka! Wala sugot man jud ka nga magbuwag ta! Oh! Mo man gusto, di ba? Gitumanan natin kasi mong gusto. Di, John. Kibawag ko nga gawat na lang jud ka nga magbuwag ta. Mo ba? Pero ikaw may kusog kay makigbuwag. Kamausag ka, oy. Bright jud ka. Fuck you. Ali, dayon. Come fuck me. Bastos kay ka. Ikaw rin na malikas, diha. Ay, sigtanaw na ko. Ay, nakong storya ka, kay gana nimo. So, unsa man? Magbuwag na kita? Kaya mo laag na lang ko. Ah? Dali agon makapamiga. Laag, diha. Wala ko'y paki. Sige. Pero, kisa ko before ko malaag. Ngano mo kiss-kiss maka nako? Ato kisi mo chicks nga bigaan nimo si mo mga laag. Ay, ikaw na may chicks akong gusto kisan. Ay, kugunit-guniti ba? Kamaldita niya akong bibi, uy. Lakaw na dahin dito. Aday na dahin, babe ba? Sige po siya siya drama-drama, uy. Lakaw na dito ba? Malakaw ko, pero kuyog ta. I-date ka. Kalagot kay kawin. Ikaw rin nagminaldita di ha? Sakto nang inoe ha? Ali na bi, lablab na bi. Kaartian niyo kong bibi, uy! Eh, pagbuot. Kalagot kay ka na magdrama-drama ka, babe. Pero cute kay ka. Muna love kay ka. Cute man jug ko. So, unsa man nga picture mo i-upload na to? Egit! Shout out to Chari El Maravilla, Emilyn Valenzana, and Ashley Maymay. Comment selfie for a shout out on our next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.